Atong i-welcome ang presensya sa Dios karong kabuntagon. So ready na ba ta? Yes, so sa ato ang pag-welcome sa Ginoo sa ato ang karon nga kabuntagon, atong ablihan ang atong mga kasing-kasing ug atong hunahuna ug atong i-focus sa pagpasalamat sa Ginoo nga ani ata karon. Amen ba? Amen. So magampo ta. Amahan namo nga langit nun, dalay kon ka Ginoo Dios karon kabuntagon. Mapasalamaton kami Ginoo Dios nga ania kami Lord karong kabuntagon. Ikaw among giuna Ginoo Dios ug malipayon kami nga nagaanhi karon sa imong balay alampuanan Ginoo Dios. Ug salamat kaayo Lord sa mga kaayuhan nga among nadawat, amo kang pasalamatan kay ikaw man ang tinubdan sa tanang butang Lord. Nga among naangkon Ginoo Dios, among dalhon sa among pagpasalamat, sa among pagdaig diha kanimo Lord karong kabuntagon nga among kasing-kasing. Ug ikaw nagalantaw sa among kasing-kasing Ginoo Dios, sa among pagkalipay diha kanimo Ginoo, sa among pagtuol diha kanimo Lord. Ug ako sa iampo diha kanimo Lord ang mga matag lingkuranan Lord nga ana o Dios, nagrepresenta ka na sa mga kalagod Ginoo Dios, imong ipadala ka na mo Lord. Gamita kami nga tagsa-tagsa imong mga kaanakan Lord, na ikaw Ginoo Dios magapadala og mga kalag og ikaamong balaang espiritu ingon kas sa Acts 1:8 o God nga with the power of the Holy Spirit to come on us Lord, nga kami mag-witness sa mga katawhan Ginoo nga anaa sa gawas o Lord God. Gamita kami Ginoo Dios sa imong pinaagip, sangkapan mo kami Lord sa imong gahom o Dios nga kami magpadayag sa imong gugma, magpadayag sa imong pagkamaayo o Lord God ang mga lingkuranan Ginoo anaa kini o Dios, andam Lord God ang mga lingkuranan sa pagduol sa mga katawhan na isala Ginoo Dios. Salamat kaayo Lord na ikaw nagakonekta kanamo Ginoo sa mga katawhan Lord nga among istoryahon, among dalhon diha sa imong presensya Ginoo Amahan. Lord, salamat kaayo Lord kay ikaw anaa sa among taliwala Lord God. Ug ako sa diampo Lord nga matag kanta Lord sa mga seniors Lord God. Ikaw Ginoo magpadayag og mga mensahe nga pinasahi Lord God ngadto kanila Ginoo Dios ug ikaw mamuhat Lord pinagi sa imong gahom, pinagi sa imong kalayo Lord nga anaa sa among kasing-kasing nga mo'y mohatag pagdasig sa among tagsa-tagsa kanamo Lord. Salamat kaayo Ginoo Dios ang tanan Lord amo kining ihatag kanimo Lord kay wala kami mahimo sa among kaugalingon Lord God ug kami magapaubos diha sa imong gahom o Dios ug kami mamuhat Lord God kay ikaw magatudlo magamanto kanamo Dios paglakan Lord sa mga butang o Dios nga among gituuhan o God na mahitabo Lord sa mga kalag Ginoo Dios nga among dalhon Lord God. Gamita kami Ginoo Dios. Hallelujah. Danday kang ka Lord, danday kang ka o Dios, walay katapusan Lord God. Ang himaya, ang lungog Lord God, among ibalik diha kanimo Ginoo. Kay ikaw man among Dios nga labing gamahanan. Mamuhat ka Lord God, kung walang espiritu unsa ka namo
daom na ang pagagupta ng Diyos. And Lord, we believe that through whatever situation, Lord, that we go through, Lord, di mo biyaan, di mo pasagdan. And we know, God, that you are our way maker. You are our comfort. You are our provider. So God, we trust in you. And Lord, we pray that as we continue to worship you, God, Lord, that you would just have your way in this place. We'll just worship him.
don't have to go through it alone. Na ang Ginoo na andam mo tabang, na ang Ginoo na andam mo comfort, na ang Ginoo na andam mo alsa nimo igsoon. You don't have to bear the burden alone. The Bible says that when you cast all your cares unto Him, He will give you rest. That when you cast all your cares unto Him, He will be the one to bear your burden. And if any of you here this morning are in need of prayer, na amoy milagro na inyong giampo, na inyong gihuat, na amoy kausaban sa inyong kinabuhi, na inyong gustong mabatunan igsoon, I want to tell you God's presence is here this morning. And if you want to lay that down at the feet of Jesus, I want to tell you that the altar is open this morning. Just come to the altar, cry out to Him, or if kailangan ka og pag-ampo, atong pastors and first gen are here ready to pray for you. Yana ang Bible na if any of you are sick, you come to church and the elders will lay their hands on you and will pray for you and you will get healed. So as we continue to worship together and to build up our faith, at any moment during the worship that you want to be prayed for, just come to the altar. At any moment that you want to lay your burdens at the feet of Jesus, just come to the altar and God will meet you.
madunggan sa matag adlaw Ginoo Dios sa among oras diha kanimo Ginoo. Ikaw nagasulti, nagapamati Ginoo Dios sa among mga mga pulong nga among ipadayag diha kanimo Lord. Ako mga pag-ampo o Lord God, ikaw sa Ginoo Dios maganhatag og kasumbaran sa tanan Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat kaayo. So, hallelujah. Magapadayon kita mga igsoon sa ato ang mga pagsimba diha sa Dios karong kabuntagon. Ato kita sa mga pag-ampo nato diha sa Ginoo. Atong adunay tulo ka butang nga atong iduol sa mga pag-ampo. Sa atong mga pag-ampo diha sa Ginoo, atong ipagawas ang atong mga tingog. Ang Dios nasayod sa ato ang mga kasing-kasing ug siya sad ang muhatag o sulbat or pagtubag sa atong mga pag-ampo. So atong iampo karon ang nasod sa Israel nga makabaton sila og kalinaw o kagawasan o mga pabor sa ila karong na eksperyensya ng mga economic crisis sa ilahang nasod. O ang ikaduha atong iampo ang nasod sa Pilipinas sa ato karong umaabot na Jesus reign karong Monday, no? So ato kining iampo is the opportunity for us so nga makadala kitag mga kaila, no, nga ato maprelangan to sa pagtapok nga sa Jesus reign. So ato kining tingwaon sa atong kasing-kasing mga kaigsunan. O ang ikaduha ang growth sa ato ang economy, no, nga dunay pag-uswag sa atong ekonomiya. O ang ikatulo mo ang drug war cases, no, sa karon nga giatubang nga kini masulbat kini. O ang ikatulo mo ang ato ang numerical growth. Hallelujah, nga daghan patag, no, matag usa ka nato. The goal of our pastor Noel is power of one. So dili ta mo sugot nga watay madala karon tuiga. Naagyod mga igsoon kay daghan gyud kaayo ang mga naa sa gawas, no, nga nangita o kasulbaran sa ilang mga gipamati, no. So kita gamit ta sa Ginoo, amen ba? Mutuo ba ta na? Yes, mutuo ta sa mga butang nga wala to nakita. Dunay kahimayaan sa Ginoo nga iyang makita nato. Amen. Amen. So magsugod ta mga pag-ampo igsoon. Amahan namo nga langit nun, Dios namo nga labing gamahanan, mahigugmaon ka na mga Ginoong Dios nga among gialagaran Lord. Sa among pagduol diha kanimo Ginoong Dios karong kabuntagon, magapaubos kami sa among kaugalingon. Ug ikaw Ginoong Dios, mao'y mahimaya karon ug amo kang ipataas Ginoong Dios. Amahan, mangayo kami og kapasayloan sa mga butang Lord nga among nalapas diha kanimo Ginoo. Ug imo kaming gipasaylo Lord. Ug ikaw Ginoo magagiya karon, magahatag ka namo Ginoong Dios ug ang mga pag-ampo Lord God diha sa nasod sa Israel o Lord God. Nga makabaton sila Ginoong Dios og kalinaw o God sa ilang nasod o Dios nga mahunong na kini. Amahan ang mga kagubot sa ilang nasod o Lord God. Kay imo silang pinili o Dios nga kanangan nasod, imo silang gimahal o Lord God. Ug ikaw Ginoong amahan, mo'y mohatag og kagawasan Lord sa ilang sitwasyon karon Ginoong Dios. Among iduol diha kanimo Lord ang mga kaluwasan Ginoong Dios sa katong mga Israelites Lord God nga wala pa diha kaila kanimo Ginoo. Ug nahilayo diha kanimo Ginoong Dios. Pinaagi Lord sa nga ikaw Ginoo magpadayag ngadto kanila Ginoong Dios sa mga katawhan o Lord God sa mga nasod sa Israel Lord. Ikaw Ginoong Dios maghatag og kaluwasan o Lord God. Imong gamiton na ang mga nakaila diha mga anak kanimo Ginoong Dios sa ilahang kaluwasan Lord. Nga sila Ginoo magkalingkawas Lord God. Kung umalik sila diha kanimo Ginoo. Umalik sila Lord diha sa imong presensya Lord God. Kay ikaw man Lord ang adunay Lord God gahom o Dios nga makapahig uli diha kanila Ginoo.
Lord, salamat kaayo Ginoo Dios. Ako sa niduol diha kanimo Lord. Hallelujah. Ang mga pag-ampo, mga pabor Lord God sa ilahang economic crisis nga ilang na-experience karon Lord God silang nasod Ginoo. Ikaw Ginoo Dios magagiya Lord sa mga leaders Lord God sa nasod sa Israel Ginoo na mabalik ang ilahang economic growth Lord God sa ilahang nasod Ginoo Dios. Imuha silang panalipdan Ginoo Dios. Imuha silang amumahon Ginoo Dios. Imuha silang hatagan o Dios o mga pabor Ginoo Dios nga diin sila Lord God makasaka pagbalik sa ilahang ekonomiya Lord God. Ug salamat kaayo Ginoo kay ikaw ang gituhan Lord, kay ikaw nagatubag niini o Dios niini nga among pag-ampo mga pagtuol pagpangaliyubo diha kanimo Ginoo. Lord, amo sa diampo Ginoo Dios ang nasod sa Pilipinas Lord God nga adunay gipahigayon Lord mao nga Jesus reign Lord God adunay panagtapok o Dios imong mga katawhan o Lord God gamita kini nga mga panagtapok Ginoo Dios nga makadala kami Lord ug mga katawhan Ginoo nga wala pa diha kanimo Ginoo Dios nga masinati nimo Lord masinati nila Lord ang ilahang gugma diha kanimo Lord God nga tinuod ikaw nga Dios nga mong gisimba o gialagaran ug ikaw Ginoo Dios magapamuhat Lord God sa maong Jesus reigns Lord God sa panagtapok Ginoo Dios. Lord, tagai kami o Dios kalayo Lord God nga magdala kami mga katawhan Lord nga among shiran o Lord God sa maong selebrasyon Ginoo Dios kay ikaw lamang Ginoo amahan among ipataas Lord ikaw among ipataas Ginoo Dios wala na lain o Lord God para mapakaila pa imong kingdom o Dios imong kabubuton amahan sa moang Lord God sa moang Jesus reign o Lord God. Lord ako sa diampo diha kanimo Lord hallelujah ang growth o Lord God ang economy Lord God sa Pilipinas Ginoo Dios ikaw Ginoo Dios amahan maoy tag-iya sa tanang butang Lord imong ihatag o Dios sa mong nasod Lord God ang pagsaka sa mong ekonomiya Lord God nga wala nay mga magkalisod in the name of Jesus Christ. I rebuke Lord God the spirit of poverty in the name of Jesus Christ Lord God. Hallelujah. Ikaw magahatag Ginoo Dios ug kaalam Lord sa maong mga departamento Lord God sa economic o Lord God nga kini Ginoo Dios adunay mga pinasahi o Lord God nga mapaghatag ng giya kanimo Lord sa maong departamento Lord God. Hallelujah. Salamat kaayo Ginoo Dios. Lord, ikaw sa Lord God among iduol ang drug war Lord God nga sa maong sitwasyon karon Ginoo. Maghatag ka Ginoo Dios Lord God o kagawasan Lord dili Lord God kini nga drug war Lord God dili kini magapadayon Lord God magmulong kini sa ngalan ni Jesus. Lord, ikaw Ginoo Dios ang hatag ang pagkain Lord may among isalig diha kay Ginoo Dios maghatag ka Lord drug war Lord God nga magmulong na kini sa ngalan ni Jesus. Ako sa diampo diha kanimo Ginoo Dios ang hatag usa ka namo Lord nga adunay kasing-kasing Ginoo magdala og mga kalag Lord God. Anaa ang mga lingkuranan Lord God nga mga bakante o Dios among ideklara Ginoo amahan ang mga katawhan Lord nga wala pa kaila diha kanimo Lord among mga amiga among mga kaibigan mga relatives Lord God kaparintihan o Lord God ang maong kalingkuranan Lord God ilahang ka na Ginoo Dios. I declare Lord God in our confession of our faith Lord God nga ikaw Ginoo Dios magapadala o Dios imo kaming gamiton sa Lord God nga aduna kami kadasig kada mga katawhan o Lord God nga mo end this year o Lord God nga makadala kami katawhan Ginoo the power of God o Lord God ikaw magapamuha Ginoo nga sign of wonders milagro Lord God sa kabutan Lord God nga matutuhan Ginoo Dios kanay katapusan Ginoo Dios hallelujah salamat kayo Ginoo matutuhan Lord nga mag-ampo karon kabantagon Lord imo nang gitubag amo nang nagdawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Sige mo tuyog ta mga kaigsuunan. Atong i-read. Isigo
atong ila-ilahon ang atong mga very important persons karon. Okay, kinsay nagdala og bag-o. Atong power of one, asa man imong gidala, patinduga palihog, patinduga parehas sila tubangan kay ato silang ampuan. Kinsa pa? Okay. Dali lang. Atubang lang dito. Kinsa pa naapa kay gidala? Naapa mga kaigsuunan. Dali, ayaw ka, ubani. Kung nagdala ka, ubani. Para dili mahadlok, dili maulaw. Okay. Oh, power of one. Remember ha? Natay power of one. O, kadalata, bisag usarat until the year ends. Okay, so naapay pila ka semana mga kaigsuunan. Okay, atong iampo. Stretch forth your hands sa atong igsuon. Ginoo, salamat kaayo, Lord. Salamat sa agsuon nga naa karon. Father, thank you, Lord, nga ikaw nagalihok sa iyang kasing-kasing o karong buntaga iyag yung mailhan sa Jesus nga iyang manluluwas, Ginoo, nga maayo og buutan og mga panalangin kaniya. Nasayod ka unsa iyang panginahanglanon, giampo nako, Lord, nga ikaw magatagbaw sa tanan iyang panginahanglanon ug iyahang mga tinguha. Father, we bless him. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Arita sa unahan, first 5 rows lang mga kaigsuunan. So before you sit down, you get somebody's hand, buraha sila diri sa atubangan dapit. Salamat kayo sa inyong pag-cooperate. Thank you. Arita diri dapit, dirita. Murag daghan kay diri no, dirita. Arita diri dapit. Kay bisan pa sa atong camera no, asa man mga tao karon atong sa media nag-inusara ra si Pael. So, arita diri para dili maglisod ang atong mga tao nga gatrabaho diya sa Ginoo. Okay? Igna na imong tapat maayong buntag igsuon. Gihigugma ka sa Ginoong Dios. Og ako nahigugma sad kanimo. O karon banalanginan ka sa atong Ginoong Dios. Amen. Atong abrihan atong Biblia sa unang Timoteo 6:10. Padayon kitag tuon ni ini nga passage. Ato na gyud ning i-memorize no kay sige naman ta og tan-aw ani. So balik-balikon na nato. Ingon ang Biblia, pamalandungi ang pulong sa Ginoo adlaw o gabi. Aron ikaw mamutuman sa mga sugo ni ini. Og sa imong pagtungan, ikaw mahimo nga malampuson. Okay? Ingon diri, hinuon adunay dakong ganansya diha sa pagka Diyos nun. Kaysa gusto ninyo mo ginansya? Okay? Unsa ko rin na ginansya? Ang pagka-Diyos nun. Okay? Ignayin mo kaugalingon. Ana ako'y ginansya. Okay. Ang pagka-Diyos nun nga inubanan sa pagbati sa katagbaw. Kaya wala kita'y bisan unsa nga gidalangan sa kalibutan. O siguro na lang gayod nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto sa gawa sa kalibutan. Minim nga matay ka tukas langit di ka makadalag unsa diha gikas yuta. Apan kung kita adunay makaon nga kabisti kini igo na nga makatagbaw kanato. Apan sila nga maikagon gayod nga mahimong dato mga hulog ngadto sa panulay, ngadto sa bitik, ngadto sa daghang binuang ug makadaot nga mga pagpangibog nga nagaunlod sa mga tao ngadto sa kamatayon ug sa pagkalaglag. Kaya ang pagkamahigugmaon og salapi, kay igna mo kagalingon, mahigugmaon sa salapi. Ang pagkamahigugmaon sa salapi. O mga kaigsuunan, gadala nagbox. Okay, next time pag humana lang ha. Okay, kay para di sila mo tan-aw ninyo. Kay ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Okay? Ang pagkamahigugmaon sa salapi mao kunoy pinakaugat, pinakagamot sa pagkadautan. Ug tungod sa maong pangibog, may mga tao nga nang hisalang gikan sa pagtuo ug ang ilang lagbasan ang ilang kaugalingon sa daghang mga kasakitan. Okay?
So, dili ta may gugma sa lapi, mga kaigsuunan. Atong likayan ang pagigugma sa salapi. Tungod kay kini magabutang nato sa kadaot. Okay? Ang unya, maabot ang panahon, kung ikaw nahigugma sa salapi, bisan pang imong pagtuo diha sa Ginoo, imo na tanang talikdan. Kay ang salapi na imong pangalagaran. Okay? So, unsaon man nato nga kita makalikay nining gugma sa salapi. Una, hunahunaa, dili ikaw ang tag-iya sa kwarta. Dili ikaw tag-iya nga kanang naa sa imong kamot. Dili ikaw tag-iya ang mga butang nga imong naangkon. Ang Diyos ang tag-iya sa tanan. Tanan mo ingon og amen. Okay, ikaduha. Usa lang ka sinaligan. Matthew 25. You are just a steward. Gipiyalan ra ka sa Ginoong Diyos. Dili ikaw ang tag-iya, piniyalan ra ka. Ikatulo, ang kwarta instrumento ra na igsuon. Dili Ginoo ang kwarta. Usahay ang kwarta mahimong Ginoo. Ang kwarta na ipadesayron sa atong kinabuhi. Dili kwarta ang dili Diyos ang kwarta. Ang kwarta usa lang naka-instrumento gamito nato alan sa kahimayaan sa atong Ginoong Diyos. Amen. Sa Matthew 6:24 nagaingon dili ta makasilbi og duha ka masters. Duha ka agalon. Either you will hate one and love the other, or you will be devoted to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Dili yun na nimo pwedeng isabay sila. Pareho ang kwarta sa Ginoo. Okay? Dili Ginoo ang kwarta, usa ra kini ka tool. Hignay mo kog galingon, usa lang ka instrumento. Okay, bisa pag bilyon-bilyon imong kwarta kung mamatay ka, wa jud kay madalaana. Tool ra gyud ng kwarta. Okay? Mao na nga atong buhaton ang angay natong buhaton. Atong hilikayan ang gugma sa kwarta. Nga kita mahimong mahigugmaon sa kwarta, unsaon man, tumano na to ang sulti sa Ginoo. Kay mag-tithes ta, manghatag ta, kay karon na ay mga opportunity for you to bless na mga pastor nga atong panalanginan o sa kalibo na o naasay mga asawag pastor nga atong panalanginan. Imong kwarta sugua, kwarta. Sugua ang imong kwarta nga musunod sa ngalan ni Jesus. Mahimo silang instrumento. Mahimong unsa mga kaigsuonan? Instrumento. Ikaw steward ra ka, dili ka tag-iya. Okay? O gigna mo ko galingon, gugma sa kwarta, gugma sa panalapi, pahawa sa ngalan ni Jesus. Amen? O karon makabaton kag kagawasan sa imong pagsunod diha sa Ginoong Dios. Kung ikaw magdala sa ikapulo og imong mga halad, ikaw makabaton og kagawasan diha sa paghigugma sa kwarta. Amen? Amen. Okay, ready na tang tanan? Ready na. Sige. Manindog tang tanan mga kaigsuonan. Yeah, ang atong mga bodyguard nga dagkog lawas. Mayo siguro inani nga panahon usab mo butang. Dili nang gawalit ta kay ma-disturbo ang tanan. Andam na mo? Andam excited ba mo? Yes, inay mong kwarta sunod ka sunod. Sunod sa Ginoo. Amen. Let's pray. Lord, among pasundon ang kwarta diha sa imong pulong Ginoo. Among dadon, gidala namo Lord, ang imo'y kapulo, o among mga halad, o Lord, salamat. Imo kaming gamitong mga instrumenta, o Diyos, instrumento. Salamat kayo, Ginoong Diyos, nga sa among pagdala, nining imo'y kapulo, o among mga halad, o Lord, pag-bless, bisan pa sa mga buluhaton diha sa imong gingharian. Salamat, Lord, daghan pa kang ihatag, o ibo-bo kanamo, Ginoong Diyos. Salamat kayo, Lord. We are stewards, and we are going to be faithful bisan pa sa mga ginagmayng butang. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Narita mga kaigsunan, bring the tithes and sow your seeds to the Lord. Our God is just so good. Hallelujah.
Maayong buntag, Bisigo. Amen. Good morning, Bisigo. Uh, we only have a few weeks left until the end of the year. And I just wanna go on good. Hasn't God been so faithful in your life? Amen. Di mo na sila na sure. No? With only a few weeks left, it's about time, almost time that we close the year 2023. And you know what? This year, God has been so good. Nakita ba ninyo ang lihok, ang faithfulness ni Lord? And you know what? The song that we're going to sing right now, this is actually just a testimonial song of how good God has been. God has been faithful and God has been true. So I hope and pray that as we sing this song, that you guys would be encouraged and you would be grateful for everything that God has done. The Bible did say that when we enter the gates or when we enter the court of God, we are supposed to enter with thanksgiving in our heart. So I really do hope and pray that this encourages you and this sets your heart to a place where you are just grateful to God. I call you faithful for the promises you've kept. Every need that you have met, Lord, I'm so grateful. You were with me every step, and I never will forget. When I think of how you blessed me, how your hand has never let me go. Never let me go, 'cause you have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. I call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrongs that you redeemed. I know you're able. My eyes don't have to see. One more reason to believe. When I think of how you blessed me, how your hands has never let me go. You never let me go. 'Cause you have been so good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Oh, you are faithful, you are
every time you brought me through. Yes, I call you faithful. Yes, I just wanna thank you, Lord, for your forgiveness, for how you never turn away. Yes, I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, oh, for your salvation. You paid the price I couldn't pay. Yes, I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. Yes, I just wanna thank you, Lord. Yes, I just wanna thank you, Lord. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. Just what a friend you have been. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. Just what a friend you have been. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. Just what a friend you have been. One more time. You're so good to me. God, I can't believe how you love me. Just what a friend you have been. Atong pakpakan ang Ginoong Dios sa kaayo sa Ginoo. Murag black and white gyud ron, brad. Sabot ba ta? Mayong buntag, ing naimong tapad, murag daghang wala karon. Tungod sa taas nga bakasyon. Holiday, Sabado, Domingo, nya ugma, holiday lang gihapon. Ug ugma mao ang Jesus Reigns, giusa na lang din ha November 30 man unta na tungod sa holiday, gimove kay wa na may holiday ang 30. Gimove nilang holiday sa 27. So ang mutambong sa Jesus Reigns, pahinumdom, kinahanglan magsuot mo sa ilang white shirt nga naay logo nila o mo ay gamiton tungod na sa security purposes. Kay open man na siya, maoro gyud pinaka magamit nato nga initial nga security mao ang t-shirt. Nalingaw ko sa balita no kay naa may mga volunteers gikan sa prisuhan nakakuan na ba gihatagan na sila og kagawasan. Unya naay mga pipila nga nasakpan sa ilang pagkapriso kay mga nangawat, mga kawatan, mga akyat bahay. Karon na born again na sila, nangalaga na sila sa Ginoo. Nakaproblema sila unsaon pagtaod sa mga plug dito sa stage. Kay kinahanglan pa og kanang gitawag nga scaffolding, gamitan pa og kanang crane kay taas-taas. Pagkadungog nga ng problema sila to, ni volunteer town sila. Sir, di mo na kinanglanon, sir. Paspas ra kayo may ana, makasakar mi dayon ana. Why kinahanglang hagdanan? Ingon sila nga bitaw no. Inyo man din ang ministry. Panaka og balay. Pero kani siya sa kanan sila niya, lipay kuno kahit sila nga nanakamrag tulo man to katawo ilang gi-mention nga ni sakaga dalag plug ni post ni tusok dito sa taas. Lami paminawon, dili na balay sa laing taong ilang sakon. Himo na nilang ministry. Hallelujah. Alipay gyud ko niya ang gigamit po nila nga nag-volunteer po kinam sila grupo sa nag-Jesus Reigns man sila sa prisuhan. Unya ang usa sa mga nakita nilang milagro nga
na minusan og dako ang kagubot ug ang mga namaligyaay sa sulod ni lambo. Ingon sila, nawata kay ba sa baligya, ilang una siguro kanang usual nga pamaligya. Kay naama day negosyo gyud day sa sulod. Kay para sila mabuhay kay di man ina supply sa gobyerno, so gialaw ra kuno sila ana. Nya, pag kuno sa Jesus Reigns, na minus kuno ang ilang kagubot ug ang ilang mga negosyo ni lambo. Nya ilang testimony nga pag Jesus Reigns kuno dito, bawal man magsud og kwarta. So sila nag-raise og kwarta sa sulod sa prisuhan. Naka-raise sila 50,000. Pawera. Mas dato pa ning mga naa sa sulod kaysa gawas. So, muawhag tas mga naa sa gawas, sud mo. Kaya makakwarta mo rin do. These are testimonies that we are so thankful to the Lord nga na ay pagpamuhat ang Ginoo basta maitaas ang ngalan ni Jesus. Okay? Nya nganong mention na nako. Kaning mga pipilang grupo naman na sila ron, ang ubang kaso nila kanang tulisan, kawatan, mangunguot. Sila karon ang gibutang sa security. Naa sila sa tubangan, musud pa lang kuno kailan na sila, oops, di ka pwede diri. Mo na yung mga testimony sa mga niaging mga tuig bahin sa bagong ministry nila no nga kay bawo gyud sila, tan-aw pa lang kuno sa mata, kanang mulihok sa mata, kay bawo na gyud kuno sila nga di na maayong tao. Lahi nagtumong. So sila ang gibutang sa security, kuyog sa mga pulis, na kani usa ka pulis nga musud nga way tarong uniform ba pero pulis kuno to, wa gipasud. Nya pagtalikod kuno sa pulis ingon na. Kami na pod. Sila na po kuno na madlong sa pulis kay way klarong uniform unya nag-ingon nga pulis. Pero kailangan sila pulis God, pero tungod kay gusto po sila makabati o sa bation sa pulis nga dili makapasod. Kung di sila musugot, ni bati po kuno sila. Lamig gid kuno di ay. So karon na ng ugma, alauna, nga ay parada sa buntag, pero kinahanglan ka mo rehistro. So ang inyong sakyanan, so make sure you are, nagsige man tag-post, no, Pastor Rashan? We have posted the details sa PCGO. So we do. So you check out our Facebook page na dito ang announcement sa Jesus Reigns. Buhato na, I think alauna ang sugod, no? Dinha sa SMC side. So di mo mawala, di mo maglisod. Kung murag gutom mo na mo, ayun nalang mo gawas. Malipay po ng SM ninyo. Niaging simana, nagtuon kita og tukibahin sa gitawag natong gahom sa pung. Unsay mabuhat ni ini? Unsang klase ang kausaban mabuhat sa usa ka tawo kung sakto ang iyang pung, iyang nadungog. Di pa lambo na nato sa pangunahuna nga mga informasyon nga kung sayop ang imong nakadak-ang mga informasyon, mga pung, mga kasinatian nga imong nakadak-an sayop, mao na ang imo pon nga tumoy-tumoy nga maabot. Mao na nga atong gibalikan sa pagtapos sa ato nga pagtuon ug tuki sa pulong sa Ginoo nga mobalik gyud ka sa pulong sa Dios. Ang imong gituhuan, gihuna-una, sakto ba sa pulong sa Ginoo? Or nagbuhat ra kag imo-imo kay ganahan ka nga mas matuman ang imong gusto kaysa gusto sa laing tao? O gusto sa imong gusto kumpara sa kabubuton sa Ginoo? Ug ato nakaplagan nga ang mga kalihukan nga sukwahi, supak sa pulong sa Ginoo maglisod jud ka og atong gitawag nga makakaplag og tumang kalambuan og kalipay. Tungod kay dili man kabubuton sa Ginoo. So ni part ta kadiyot sa atong serye bahin sa pagsabot sa ministeryo sa gitawag nga kagawasan. Nagunahuna kong ipadayon na ni siya sa atong pagtuon apan nibati gyapon ko nga di sa so atong tun-an karon ng usa ka rason nga nung ato sang gihunong kadiyot ang serye tungod lagi aning gira sa Israel ug Hamas. Nagsigi ko Wednesday, Thursday, Friday, nagsiguro kong pamalandong kung saon pagduol ani nga subject. We can talk about the prophetic calendar of God, ang kalendaryos propesiya, kung asa unsay mga mahitabo. Pwede po natong lantawon ang gitawag natong end times nga mga gisulti sa Biblia sa unang Tesalonica or mga tubata sa
gitawag nga eschatological positions. Unsa may mga gipahimangno na sa Biblia nga ato gyud angay nga ipangandam. Sa akong pagsubay-subay, niabot ko sa punto nga layo na kay kog naabot, wa pagalintan na kasi nati unsa gyud ning rason nganong ang Israel ug Hamas nagsige paglantugi. Asa man ni nagsugod? Unsa may pinaka laom ani nga rason nganong pila na ka panuigon 4,000 4,000 years. Ya sa to 4,000 ka panuigon nga 4,000 nga panuigon wa gihapon kanina suta. Way politikanhon nga kalihukan nga naghatag og malinawon nga paghiusa ani daghan ang nahitabo mga panghitabo na dokumento nga pakiglalis, pakikumbati, pagpatay bahin sa kalahian sa mga Hudyo, Hebrehanon o gitawag natong mga Arabo or gitawag natong mga Muslim. Mga pangunahuna, tinuhuan, kasinatian, asa ba gyud nigikan? Nganong supak man, nganong di man sila mabuhi nga malinawon sama sa mga laing nasod nga naay Kristohanon ug Muslim nga nagpuyo. Pero nganong sa Israel, lahi ra man gyud siya. Nganong ang mga bata sa Palestinohanon ug ngadto sa mga Arabian countries o gitawag nato nga kanasuran nga dili Hudyo, nganong gipadako man ang mga anak nila nga naay kaligut-gut kalagot sa nasod sa Israel. Unsa man gyud pinakatumong. So mo na akong pag-ampo nga atong matubag rong adlaw, ug tanan kita makarespondi og tarong. Unsa may angay natong buhaton? Unsa may angay natong pagbati? Aron dili ta mo side-side sa mga kasaypanang side-side karon no? Karon na anay dako nga movement na pod ni balik na ni ulbo na pod ang gitawag nga anti-Semitism. Ang kalihukan sa pagsupak ngadto sa mga Israelita. So atong tanawon Mateo 24:8 ug Mateo 1 Tesalonica 5:2. Mateo 24:8 kining tanan mga panghitabo sa Israel, panghitabo sa kalibutan kay bawba mo nga ang gira wala lang din handapita, naapod na hitabo karon sa Myanmar sa ilang military junta. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unang Tesalonica 5:2 ay nagstorya sa taas, i-appeal me palihog para makasabot po ko gamay. Unang Tesalonica 5:2-3 Kamu mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao malinawon ang tanan ug luwas sa kakuyaw, sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama sa kakalit sa sakit nga bation sa babae nga nagbati. Unya dili sila makalikay niini. Tudloy mi Ginoo sa imong pong gamit ako nga imong alagad nga kami makasabot aning butanga ug ikaw mo pahimangno sa among kasinatian aron naami saktong pagbati bahin sa imong pulong kanhi sa mga panghitabo sa Israel. Tabangin mi Ginoo, gamit ako imong alagad aron ikaw mahimaya ug mahinumduman nga maoy Dios sa tanang butang nga nagpahimutang sa kalibutan sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan masulti og. Now, atong nakaplagan nga importante nga atong masabtan ang sinugdanan aning gitawag nato nga kaguliyang sa og paglalis batok sa duha ka gigikanan ang mga Arabo, Palestino, Muslim, maatong matawag, kontra sa mga Hudyo, mga Judaizer sa ilang pipila ka panahon nga gipang-agian. So balik ta, atong tanaawon ang istorya o the narrative of history aron ta kasabot. So magsugod yun ta sa sinugdanan. Asa man ta mosugod? Sa Genesis.
Sa Genesis Kapitulo 9, 23, 27. Genesis 23 ngadto sa 27, Kapitulo 9. Unya nagkuhag kupo si Sem ug si Japet ug gibutang nila kini sa ilang amahan, samtang gibuhat nila kini milingiw sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Nahuwasan na si Noe ug nasayran niya ang gibuhat sa kaniya sa iyang kamanghurang anak. Miingon siya, tinunglo si Kanaan, mahimo siyang ulipon sa iyang mga igsuon. Mingon usab siya, dalaygon ng Dios ni Sem. Mahimong ulipon ni Sem si Kanaan, pasanayon unta sa Dios si Japet, ug mutipon unta pagpuyo sa katawhan ni Sem ang iyang kaliwat. Mahimong ulipon ni Japet si Kanaan. Genesis 11, versikulo 10. Genesis 11:10, 24 ug 26. Genesis 11:10 verses 10 and 24-26. Mao kini ang kaliwat ni Sem, duha ka tuig human sa lunop, sa dihang usa ka gatos na katuig si Sem, nakaliwat siya lalaki nga si Arpaksad. Laktaw ta ngadto sa 24 ngadto sa 30, Genesis 11:24-30. Sa 29 na ang panuigon ni Nahor, nakaliwat siya lalaki nga si Tera. Humani ini nakaabot pa si Nahor ug lain 119 katuig ug nakaliwat pag-ubang mga anak. Sa lapas na sa 70 nga panuigon ni Tera, nakaliwat siya mga lalaki nga si Abram, si Nahor ug si Haran. Mao kini ang mga kaliwat ni Tera, si Abraham, Nahor ug si Haran. Si Haran mao'y amahan ni Lot. Ug si Haran namatay dito sa iyang lungsod nga natawhan nga mao ang Ur sa Kaldea. Samtang buhi pang iyang amahan, nangasawa si Abraham kang Sarai ug si Nahor nangasawa kang Milka. Ang anak ni Haran nga amahan usab ni Iska, walay anak si Sarai kay dili man siya makapanganak. Genesis 11 verse 1. Mao kini ang kaliwat sa mga anak ni Noe nga si Sem, Ham ug si Japet, ang ilang mga nangataw human sa lunop. So atong sugdan, mao ni ang history sa sugod sa kinabuhi kung asa gikan si Abraham. Si Abraham ang pinakaamahan sa pagtuo sa Muslim ug pagtuo sa Kristohanon. Nagiusa ang duha pag-abot nga si Abraham ang amahan sa pagtuo. Ingon ng Biblia nga si Abraham anak ni Tera. Kinsa may amahan ni Tera? Sa iyang si Nahor. Asa man gikan si Nahor nga kaliwat? Kaliwat ni Sem. Pilay anak ni Noah paghuman sa lunop? 3. Ginganlan og Sem, Japet og Ham. Nabay Japet o Kanaan. Now, atong makita sa iyang 3 ka anak, sa nahuman na ang lunop, di ba, naghalad si Abraham, si Noah sa Ginoo, og nisaad ang Dios tungod sa iyang halad nga dili na mahitabo ang lunop. Kay nagdayeg si Noah pasalamat. Pagkahuman niya na, ingon ng Biblia nga siya tao sa uma. So nag-inom siya sa iyang uma, resulta nga nahubog siya, ug pagkahubog niya, wa siya saplot, wa siya sinina. Ang una nakakita niya, pagkahubog na natug siya, mao si, kasi una nakakita, sigurado mo, o gipanggutom na mong Ham. Unya, ang sa isulti sa Biblia, unta inyang tabunan ang iyang amahan, gitan-aw ra niya og gibalita sa duha niya kag suon. Ung ang duha ka magsuon nga si Japet og si Shem nagtalikod ni kuha sa habol ug gitabunan ilang amahan. Pagkamatngon sa amahan, now, mga anak, pahinomdom lang ni nako.
Moabot ang panahon makamatngon ang inyong ginikanan sa inyong gibuhat. Gisakto ba ninyo katiman inyong ginikanan? Gitabunan ba ninyo sa iyang kahuyang? Or inyong giduot o gihimo ninyong sayop ang inyong ginikanan tungod kay mao imong panlantaw? Muresulta ka na og laom nga igo nga na sa imong henerasyon kung dili ka magbantay sa imong kinaiya. Kay naara pa tay problema karon ang mga anak dili na mutahod og sakto sa ilang ginikanan. Tungod kay ilang tan-aw mas kaybaw sila ka sa ilang ginikanan, kay bright sila, kasabot sa ilang computer na ginikanan dili. So pahinumdum na siya. Kay resulta sa gibuhat ni Ham, natunglo ang iyang henerasyon. So ngadto ta sa naratibo. Insulti sa istorya nga tingod sa linya ni Shem, dinha nagpili ang Ginoo tungod ni Abraham nga gikan kang Shem, kay gipanalanginan man ni Noah nga matarong nga tao, kahadlok sa Ginoo, gipanalanginan ni Noah si Shem, mo nang sa linya ni Shem ni kuha sa tao nga pinili sa Ginoo, aron ipakita ang iyang pagkadios. Timan paghuman sa lunop panay laing nabuhi, kundi ang banay lamang ni Noah. O dito balik ni Kulianap, ang pagtubo na pud sa katawhan, paagi sa pagpadaghan nga sugo sa Ginoo. Pero wala na sila kasanatian tungod patay man ang mga tao tanan, gawas nila, naagi gisulti ang Biblia nga ang tao naagi gusto sa kadautan. You know, their desire is to naturally, because we're sinners, we're sinful by nature. Makita nato na sa mga panghitabo. Tungod kay gikan man ni Shem, nga gipanalanginan ni Noah, kay matarong ang iyang gibuhat, sa linya ni Shem, nipili ang Ginoo sa pagpaila nga kinsa siya. Mauna, sa linya ni Shem, niabot siya sa punto na nga iyang kaliwat, ginganlan og Nahor, ug si Nahor na ay anak ginganlan og Tera, ug si Tera na ay anak nga pila ka buok. Pila ka buok. Para kag maestra ngo natay exam ha, mo ni ang mga clue. Sa panghitabo nga ni saad ang Ginoo nga panalanginan si Abraham, na ay tulo ka butang, na ay tulo ka aspeto. Sa saad sa gitawag tawgon na lang ni nato nga mamay tawag sa mga theologians, Abrahamic covenant. Mao ni ang saad sa Ginoo ngadto kang Abraham. Na may gitawag nga Davidic covenant, na apoy gitawag nga Mosaic covenant, na apoy gitawag nga sa New Testament covenant. No, na ay 5 ka mga covenant nga gisaad ang Ginoo, na ay unconditional, na ay mga conditional. That's more a theological position. But ang atong lantawon mao ang Abrahamic, kay mo may sinugdanan sa tanan. So sa pagsaad sa Ginoo kang Abraham, atong lantawon sa Genesis Kapitulo 12. Genesis chapter 12, verses 1 to 4. Ang Ginoo mingon kang Abraham, biyai ang imong nasod ug imong mga parente ug balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin sa alang sa uban. Panalanginan ko katong magpanalangin kanimo, apan tungluhon ko katong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanang nasod sa kalibutan. Sa nagpanuigon nag-75 si Abram, mibiya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Dios, ug mikuyog si Lot diha kaniya. Si Abraham, atong balikan istorya, importante kay ni. Si Abraham wa nangita Ginoo, kaya man siya nagtubo nga naay Ginoo. Kay lawom naman siya gikan kang Noah. Pero gipanalanginan si Ginoo si Shem tungod kay matinud-anon siya og nagtahod sa iyang ginikanan og ningadto pag-abot sa pagpaila na balik sa Ginoo sa katawan kang naay Dios, sa linya ni Shem siya nikuha. Kanang word ngalan ni Shem mao na karon ang gitawag natong Semites or gitawag natong ilado karon sa bukal anti-Semitism.
kanang anti-Semitism, but pasabot supak sila sa linya ni Sem or but pasabot sa Israelita. Supak sila sa Hudyo, sa ubang grupo gitawag nila supak sila sa Zionist or mga Hudyo. So lain-lain na nga Semites, Jews, Hebrews, gitawag pud sila nga Zionist. Daghan silang mga ngalan sumala sa panghitabo sa ilang nasod sa nagkalain-lain nga siglo. Ug ingon ng Biblia nga sa pagkigsamot ni Abraham sa Ginoo, wa siya kaila sa Ginoo, pero ang nangita kang Abraham ang Dios. Wala nangita si Abraham, ang Dios ang nitunga o gitawag. Yung nganong nituman man si Abraham nga wala siya kaila, tungod kay naa siya gitawag natong inkwentro sa Ginoo. Natay mga laws that changes a person's life. The number one that I have seen and heard and studied is the law of encounter. When a person has an encounter of something and a genuine encounter took place in his heart, then that person will literally have a different direction. Mausab ang iyang tumong kung naagyo siya inkwentro sa usa ka butang nga pinasahi og sa iyang kasing-kasing naabot gyud niya, natukob niya bali ang pinakatumong ani nga panghitabua. And that was the case of Abraham. He had an encounter of God. Because of that encounter, why libog si Abraham nga nisugot nagmatinumanon nga biyaan ng iyang banay. Biyaan ng iyang amahan ug mungadto sa dapit nga wa siya kalibutan asang dapita basta kaning iyang nadungog tinuod ni tungod kay tinuod ni kung bisan unsa iyang isulti ako ng pagabuhaton. Dito nagsugod ang paglakang sa pagtuo ni Abraham. Di pangalan niya Abraham ato, Abram ngadto sa Ginoo. Ang iyang inkwentro sa Dios manang ang mga anak bitaw nato nga nagtubo sa simbahan tungod kay Kristohanon ta, way arrival sa ila ang simbahan kay ngano, wa man sila inkwentro sa Dios. Just because they grew up in church with their parents does not guarantee you that the child will grow properly. Well, ang tudlo sa Ginoo kung nagtubo ang ang bata sa simbahan nga nay panudlo, muabot gyud siya sa mundo bisag mo rebelde siya, mubalik gyud ang mga pulong sa Ginoo. Pero ang kausapan sa bata ang kausapan sa tao naa sa ilang inkwentro sa Ginoo. Munang importante ang encounter, that the person would have a genuine encounter with the Lord. So gibiyaan niya iyang ginikanan ug resulta niya ana gidala niya ang tanan niyang kabtangan sumala sa sulti sa Ginoo. Now, akong basahon sa Genesis 15:4-8. Genesis 15 verses 4-8 ug 18. 15:4-8. Unya nadungog niya ang Ginoo nga mingon kaniya pag-usab kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan kun dili sa imong gayong anak. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba, makabaton kag mga kaliwat nga sama sa kadaghan ni ana. Mituo si Abraham sa Ginoo ug tungod giisip siyang matarong sa Dios. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo nagsugo kanimo biya sa Uru Kaldea aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Si Abraham miingon, Ginoong Dios unsaon ko man pagkasayod nga ako akini. Ambak ta sa 18, Genesis 15 verse 18. Niadtong adlaw naghimo kasabutan ang Ginoo tali kaniya kang Abraham. Mingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok nga yuta ngadto sa imong kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto ngadto sa dakong suba sa Euphrates. So sa Genesis chapter 15 verse 18 nahitabo na ang gitawag natong saad sa Ginoo nga ang yuta. So ang Abrahamic covenant na ay tulo ka aspeto. Una, yuta. Ikaduha, linya or lineage. Ikatulo, ang Ginoo, Lord. In English, land, lineage, ug Lord. Mao ni ang saad sa Ginoo kang Abraham nga makakaplag siya nga yuta nga ihatag sa Ginoo, siya mismo ang Dios may mohatag niini kang Abraham. Ikaduha, ang linya ni Abraham maoy mahimo nga pinakaharianon aning kalibutan. Ikatulo,
mao magagikan ang manluluwas, ang Ginoo sa iyang linya. So kaning mga panaad sa Ginoo kang Abraham, ang Ginoo maoy mobuhat niini. Atong tawgon ni nga unconditional covenants because God will be the one to fulfill it. Dili magdepend sa buhaton. Di ba kadaghan ng mga saad sa Ginoo depende kung magmatinumanon ka o dili. Pero kaning saad sa Ginoo nga yuta, lineage o kaning gitawag nga Ginoo moabot sa panahon, ang Dios ang mopahimutang. Why labot bisag unsa pay mahitabo naagayod ang saad nga mahitabo sa linya ni Abraham. So ang yuta gisaad sa Ginoo gikan sa Ginoo ngadto kang Abraham ug mauna gitawag nga promised land. Mauna karon ang giawayan sa tibuok nasod ngadto sa Israel karon nga naa nag-alirong Syria, Lebanon, Ehipto, Jordan. Mao na pinaka-immediate. And then ang Ehipto ngadto sa southern part ug sa norte mao ang Jordan. So, yuta nga gisaad, giaway-awayan, pertirang gamaya sa nasod sa Israel. Pero nganong dagkong mga nasod, wa may mabuhat. Hangtod karon ang nasod sa Israel, buhi o sa kanasod tungod sa saad sa Ginoo kang Abraham. Ilaha gyud kini. Ikaduha ang linya. Mao ni ang linya sa Hebrewanon, linya sa Jewish nation, ang mupahigayon sa pagpaila sa Ginoo. Og tungod kay sila ang gipili, magagikan kanila ang manluluwas. Nga ato nang nahibawan, ito nga, ingon ang Biblia sa unang Juan 1:1, nga ang in the beginning, sa sinugdanan, ang pulong ug ang pulong naa sa Ginoo ug ang pong mao ang Ginoo. So land, lineage ug ang Lord. Si Jesus nagagikan sa linya ni Abraham og nitumaw ang pagka-Dios, namatay sa krus, nabanhaw ikatulo ka adlaw. So ang pinakarason nganong naay paglalis karon tungod aning yuta nga gisaad ngadto sa Ginoo kanila. Naay mga tao Muslim nagtuo sila, mga tao niya sa pagtuon nga ilaha ang saad nga yuta. Kabalo ba mo ang Dome of the Rock? Kanang kung asa ang Muslim nagbutang sa ilang mosque sa panahon nga nagmadaugon sila sa usa ka away, giyera ni adto, napil din nila ang Hudyo, ilan ang gitukod kay kanang dapita giangkon sa Muslim nga mao asa ang holiest site ikaduha sa Mecca. Ang rason nga nung Mecca ang gipili tungod kay dina man natawo si Muhammad. Ikaduha, tungod kay ikaduhang pinakabalaang dapit sa Muslim ang gitawag nga Dome of the Rock tungod kay dinha nagagikan ang ilang amahan sa pagtuo mao si Abraham. So ilan ning gikuptan karon samok gihapon dito kay taliwala sa Israel nga nasod naa ang ikaduhang halangdon nga dapit sa Muslim og naghalo ang Muslim ug Hudyo nga nagpuyo sa malinawong paagi gawas sa mga nasod nga gitudluan gyud nga mosuko og naay kalain sa nasod sa Israel. So ang dapit kung asa sila mungadto nga pinakabalaang dapit mao ang Dome of the Rock. Dito sila magdala sa ilang halad, magdala sila sa ilang pagdayig. Giawayan po na kay ang Muslim ilaha kuno na ug ang mga Hudyo nag-angkon pud nga ilaha ni nga balaanong dapit. Ug tungod ni ana makig-away, makigubot, makigubat ang matag luna. Pero sa Israel karon kay gidawat man na nila nga part sa history, ilang gialaw pero gadaghang restriction para dili masudlan ang ilang luna ug mga terorista. So ang angay nga naay katungod sa gitawag nato ingon sa Biblia nga makakaplag sa yuta mao ang Israelita ug unta sila ang naay pagduma ngadto sa pinakabalaanong dapit. Parehas ra na nga rehiyon kung asa
ang Wailing Wall. Ang Wailing Wall, Western Wall kung tawagon, maunay nabilin nga puste or puste ka na nga alad sa ilang pagbuhat sa kaduhang templo. Ug tungod ni ana gitawag gihapon ka na nga balaanon tungod kay dinha nagpakita ang Ginoo sa nasod sa Israel. So, subay ta tungod ni Abraham ngadto na pag ila-ila nila sa Ginoo ni saad ang Dios nga naa sila yuta, naa sila'y kaliwat ug naa ang Ginoo magagikan kanila. So atong lantawon ang panghitabo na karon ni Abraham, ni Sarai ug ni Hagar. Ingon sa Genesis 16, Genesis 16:1-4. Genesis 16:1-4, si Sarai nga asawa ni Abraham wala manganak apan siya may babaeng ulipon nga Ehiptohanon nga ginganlag Hagar. Mingon si Sarai kang Abraham, nakita mo nga ang Ginoo wala mo tugot nga manganak ako, busa adto ang akong ulipon ug pakighilawas kaniya, basin makabaton akog anak pinaagi kaniya. Dito lang ha, may nasagol nga letra. Makabaton ako ganak pinagi kaniya, busa mo yun si Abraham sa gisulti ni Sarai. Unya gihatag ni Sarai si Hagar kang Abraham aron mahimong iyang asawa. So nakasal gid siya. Dili lang ingon nga storya-storya. Gihimo gid siyang asawa ni Abraham. Legal ang iyang pagdawat kang Abraham. Nahitabo kini nagkapuyo si Abraham sa Kanaan ug napulo ka tuig. Human si Abraham makikilawas kang Hagar, nagmabdo si Hagar sa pagkasayod ni Hagar nga nagsabak na siya, nagpagarbo siya o gibiay-biay niya si Sarai. Now, ang gisaaran sa linya si Sarai. Pero tungod kay wa siya kaanak, nagunaw na si Sarai, ako ni ka magpaagi. Ya si Abraham, naminaw ra. Ingon si Sarai, ihatag na ako si Hagar. Ingon si Abraham, okay na ko. Sa ato pang istorya, ako pa. So, gihatag si Hagar, ug sa pagsabak na ni Hagar sa iyang bata, didto na nagsugod ang problema. Kay nigara si Hagar ug iyang gibiay-biay si Sarai. Ingon sa Genesis 15 verse 4. Genesis 15 verse 4, unya nadungog niya ang Ginoo ug miingon kaniya pag-usab, kining ulipuna dili maoy makapanunod sa imong kabtangan kundili ang imo gayong anak kang Sarai. Yawa may anak pa si Sarai. Wa sa kahuwat. Pero kay bawo siya gisaad sa Ginoo nga ang iyang anak sa iyang unod ug dugo magagikan ang linya nga gisaad sa Ginoo kang Abraham. So dito tungod sa ilang pagbiay-biay ni Hagar, nalain si Sarai. Og iyang una wala pa siya gipalayas. Nilayas si Hagar. Naghilak. Tungod kay, wa man siya katungod kay siya may unang bana, unang asawa. Og dito siya gibisita pod sa Ginoo, og gisultian sa Ginoo si Hagar. Hagar ayaw paglayas, pauli ngadto sa imong amo, og ang imong anak nga gisabak panalanginan ko, og nganlan nimo siyang Ishmael. So dito nagsugod ang istorya. Ingon ng taga-Galacia, Kapitulo 3:16, Galatians 3:16. Ang mga saad gihimo sa Dios ngadto kang Abraham ug sa iyang kaliwat, wala mag-ingon ng kasulatan, ug sa imong mga kaliwat nga sa ato pa daghan, kundili nag-ingon ug sa imong kaliwat. Nag-refer dili kang Hagar ug sa anak pod ni Abraham kang Sarai, ang gisulti ang kaliwat magagikan dili sa daghang mga asawa, sa usa lang kaasawa mao ngadto kang Sarai. So giklaro sa Biblia nga dili sa tanang babae o tanang pamilya banay ni Abraham magagikan ang kaliwat sa kaluwasan, apan magagikan lamang kini sa unod ug dugo ni Sarai.
Ingon sa Genesis 16 verse 2. 16 verse 2, ug miingon si Sarai kang Abram, nakita mo nga ang Ginoo wala mo tugot nga manak ako busa adto ang akong ulipon ug pakighilawas kaniya. So tungod sa kawadon sa pagtuo ni Sarai kay wa man siya manganak. Nagunaw na lang yun siya nga kanina lang akong ulipon nga si Hagar kay at least kini makabatuntag anak unya naay mo angkon kay ginaw na ni Abraham. Si Eliezer naman lang ang iyang tunulan sa iyang kabtangan. Mo ni si Eliezer, mo ni ang iyang trusted loyal servant nga mao puy gisugo niya nga mukuhag asawa ni Isaac sa pagdagan sa panahon. So ingon ang Ginoo dili si Eliezer ang mumana sa linya ug sa saad nako nga yuta ug bisan pa sa manluluwas apan gikan sa imong anak, gikan sa imong asawa nga si Sarai. So gibalik-balik na siya aron makakaplag si Sarai ug si Abraham nga dili pag give up sa ilang damgo, sa ilang giunahuna, sa ilang nadungog nga saad sa Ginoo, sa ilang kinabuhi. Karon pagkaburos na ni Hagar, nigara siya, iyang gibiay-biay ngadto si Sarai. Og ingon ng Biblia, akong basahon sa Genesis 16:11 katong pagdagan niya gikan tungod sa pagkasuko ni Sarai. Ingon sa Genesis 16:11-12, sa dili madugay nanganak kang manganak kag batang lalaki nga imong nganlag Ismael kay gidungog man sa Ginoo ang imong pagpakitabang. Apan ang imong anak magpuyo sama sa usa ka ihalas nga asno, makigbatok siya sa tanan ug ang tanan makigbatok kaniya. Magpahilayo siya sa iyang mga parente. So gisaad pa lang sa nagaburos pa lang, nagsabak pa lang si Hagar nga ang iyang anak nga si Ismael ug ang anak ni Sarah nga mo taliabot dili gyud sila magiusa. Batok gyud sila sa usag-usa sa sinugdanan pa lang nga nagsabak na sila. Nganong ing-ani man pastor? Tungod kay naay problema. Usa ka amahan, duha ka asawa, duha ka anak, ug unsa? Ug usa ka saad. Lisod igsuon ang lalaki nga duhay asawa. Ikaduha, lisod pod kung ang imong duha ka pares naay tagsang mga anak. Kay moabot sa tumoy-tumoy, kinsay mumana, kinsay manag-iya. So ang nagsugod sa problema, batok sa mga Arabo, Palestino, Muslim, batok sa mga Israelita, sa ilag yung ginikanan, kang Abraham. Tungod kay, naa siya'y bata kang Hagar, naa siya'y bata kang Sarai, ug ang duha, dili gyud ingon sa Biblia, magkasinabot. 17 verse 9, Genesis 17 verse 9. Apan miingon ang Dios, dili ang imong asawa nga si Sarah manganak, dili ang imong asawa nga si Sarah manganak og batang lalaki ug ngandan mo siyag Isaac. Tumanon ko ang kasabutan tali kanako kaniya ingon man sa iyang mga kaliwat. Again, lineage, kaliwat, kasabutan kini nga walay katapusan. So kung duha ka bata, duha ka asawa maglalis, mupili gyud ka sa usa nga maoy makaangkon sa saad sa Ginoo. So si Abraham nahigugma man siya ni Sarah ug si Hagar gipili ra man na ni Sarah. So naturalmente subayon niya ang paghigugma niya kang Sarah. Ug ang Biblia nagtudlo kanato nga gipalayas, gi-reject ni Sarah nga giaproban ni Abraham ang pagpahigawas sa banay ni Hagar. Ug tungod ni ana, nagsugod na ang dili maayong relasyon sa duha. Nisaad po ng Ginoo kang Hagar nga panalangin niya ang anak niya kay anak man ni Abraham. So naagi pabor ang Ginoo kang Abraham nga bisan anak ni sa gawas, gipanalanginan gihapon ang anak sa gawas ug nahimo gihapong malambuon. Kinsa man ang kadaghanang na nag-iya sa mga lana? Ismailites, ang mga Arabo, Palestino o kaning gitawag natong Muslim countries. Kay gisaad man sa Ginoong panalanginan sila tungod kay anak sila ni Abraham. Ug si Abraham gisuwayan pud sa Ginoo.
kung iya ra ba ning mga bata ang gikalingawan ug naagi siya klaro nga pagtuo. Pagabot sa Genesis chapter 22, gisugo si Abraham nga dad-on ang iyang anak nga si Isaac para unsa? Para ihalad nga sakripisyo sa Ginoo, iyang patyon og sunugon nga halad sa Dios. Og sa Genesis 22 verse 15, nakapasar si Abraham. Og nisaad na pud ng Ginoo kang Abraham nga tungod kay wa nimo isalikway ang imong anak sa ako, mao ni ang mga mahitabo. So naghatag na pud ang saad ng Ginoo ngadto kaniya. Now, akong basahon ng Hebrews 11, unsa man gibati ni Abraham atong panahona? Hebrews 11:17 to 19. Hebrews 11:17 to 19. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulian siya sa Dios. Si Abraham mao gisaaran sa Dios apan andam siya sa paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Gingan sa Dios pinagi kang Isaac makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. So andam gyud si Abraham mo dawat sa gustos Ginoo kay Ginoo man ang iyang gihatagan og pagpasidungog. Bahala nagmawala iyang minahal nga anak basta ang Ginoo ang iyang hatagan og pasidunggan. Now, wala lamang si Sarai gibay-biyay ni Hagar, hasta si Ismael iyang binuangan or laing term ani iyang sa batoy term ani sa Bisaya maltrato, gimak. Ingon sa Genesis 21 verse 9, but Sarah saw that the son whom Hagar the Egyptian had born to Abraham was mocking her son. Usa ka daw niya na si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Hagar iptuhanon nagbiyay-biyay kang Isaac nga anak ni Sarah. So wala gyud niabot gyud si Sarah nga palayason gyud ni nga mag-ina kay dili na maayo gibay-biyan na siya unya gi. Now remember 14 years ang gap between Isaac o ni Ishmael. So pag BI, pag mock o pagdaot-daot, pag binuang ni Ishmael kang Isaac, 16 anyos na si Ishmael o si Isaac 2 anyos pa. So gidaog-daog yun niya. Bata 2 anyos unya gibiay-biayan gidaot ni Ishmael kay mas maguwang man siya. Mao nang nakahukom gayod si Sarai nga palayason ang mag-ina. So ang problema mo balik ta ngadto gyud sa usa ka amahan, 2 ka anak, usa ka saad. Kinsa may angay mo angkon. So laktod nga pagkastorya, napalayas ang mag-ina, nabilin lamang si Sarah, hangtod si Abraham gisuwayan pud sa Ginoo kung matinud-anon bagyud siya. So atong lantawon gamay. Naay mga analogy diri no. Katong gidawat ni Abraham ang kamatayon sa iyang anak nga si Isaac tungod kay ihalad. Ingon sa Biblia nga gilukdo ni Isaac ang kahoy, ang sugnod nga pagagamiton sa paghalad. Unya samtang ngadto na sa luna kung asa siya ihalad nitunga ang anghel ug niingon, Abraham, ayaw hikapa ang imong bugto nga anak. Ug dito nakita sa sampinit ang usa ka ihalad nga hayop ngadto ipuli kang Isaac. Ug ang Biblia nagsulti nay analogy no kay si Isaac willing mo anda mugdala sa iyang kahoy nga ihaling kaniya. Apan ang Ginoo ingon nga ayaw patya ang imong anak. Nganuman kay ang Dios nga manluwas mo gagikan kaniya maoy mulukdo sa iyang kahoy, mao ang krus. Og dili nimo kinahanglang patyon si Isaac kay ako'y mubanhaw sa akong anak nga si Jesus. So you see the analogy or the typology, the foreshadow God is saying nga si Isaac typology ni Kristo tungod kay gibitbit niya ang iyang kahoy para ihalad ang iyang kaugalingon apan si Jesus mo'y nidala sa iyang krus aron mahimong halad ug wala gipatay si Isaac tungod kay ang angay mamatay sa kasalanan sa katawhan mao si Jesus ug ang Ginoong Amahan maoy mubanhaw sa unahunan ni Abraham
kung mamatay akong anak nga sa Isaak, banhawon na ni sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, dili na mabanhaw kay di man siya mamatay sa anang panahon sa paghalad. Apan ang akong anak maoy mahimong halad ug siya maoy akong banhawon. Now, asa man nagsugod ang problema, okay ra ni istorya ni Abraham, Hagar ug ni Sarai. Nisugod ang problema pag tumaw, nga tinata sa akong ikaduhang pagtulunan, pagsugod sa atong gitawag nga counterfeit. The entrance of the counterfeit. Kinsa man ni? Ang ngalan niya Muhammad. Si Muhammad, nito nga ang iyang ngalan, around 500 years after Isaac. Usa pa lang ni gawas ang ngalan nga Muhammad. In fact, Muslims believe that Muhammad is the last and the final messenger and the prophet of God who began receiving direct verbal revelations in 610 CE. First revealed verses were first 5 verses of Surah Al-Alaq that the archangel Jibril brought from God to Muhammad in the cave of Mount Hira, taught man that which he knew not. So ang pagkasabot sa Muslim, si Muhammad nito nga, way alamag pud sa Ginoo, apan ang anghel nito nga kaniya o gipahimangnuan si Muhammad, nga siya ang pinakaawahing propeta ug maghatag sa saktong pinulungan sa katawhan. Ug didto na ang sugod sa gitawag natong counterfeit. Nakadungog siya sa anghel. No, ingon ng Galatia, Kapitulo 1:8, Galatians 1 verse 8. Apan bisan og kami og usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyog maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. So giangkon gyud sa mga theologians nga ang anghel kung tinuod man nga nagpakita kang Muhammad dili gikan sa langit. Apan kini demonyo. Ingna imong tapad, demonyo. Dili anghel. Hindi ba? Abot pa sabot ba? Para lang mamata kay nakatuog naman. So, ang nadungog nakita, gibarugan sa mga theologians, nga ang nadungog, kung tinuod man, kaya wa may makasuta kung unsa nakatinuod. Si Muhammad na yun sa iyang gisulti, nga gipakitan siya ang anghel nga ginganan og Jibrit. Ug mauna ang sinugdanan, kay ngano, iyang giusab ang narrative. Giusab niya ang istorya. Unsa man day ang giusab ni Muhammad? Nga ang descendant ni Ismael, kay gikan man siya sa linya ni Ismael, maoy gisaara ni Abraham nga makaangkon sa yutang saad. Dili si Isaac. Dili ang Hebrehanon nga gitawag sa karaang tugon. Ug mao si Hagar. Dili si Sarah. Ang gisaaran sa Ginoo ngadto kang Abraham mamagagikan ang linya sa mangluluwas ug ang linya niya maoy panalanginan sa Ginoo. So sa ilang pagsabot tungod ni Muhammad, ang tanang Muslim maoy naay katungod sa saad ni Abraham. Mao na nga ang Hudyo ug ang Muslim naghiusap pag-abot sa pagkaamahan ni Abraham kay pareho man silang gigikanan. Apan ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob lahi sa Dios ni Ismael. Kabalo pa mo pili anak ni Ismael? Pili anak ni Isaac. Duha, pero karon ang linya niya pila ka buok man sa tribo. Sa linya ni Isaac, 12. Pila man sa linya ni Ismael, 12. So naagi kay makita nga paningkamot nga labyan ang anak ni Isaac. So ang pagpamuhat ni Muhammad, tanan mao ang pag-usab sa naratibo nga gisulti sa Ginoo ngadto kang Isaac ug kan Sarai ug iyang gibali nga ngadto na kang Hagar ug kang Ismael. Tanan ni siya atong matuog nga panlinlang ug nagagikan sa gitawag nato nga demonyo nga kahimuan. Kay ngano man, kinsa man ang gitawag nga Dios ni Ismael? Batanggenyo.
Si Allah. So ang linya ni Abraham moabot ngadto kang Jesus nga manluluwas. Pero sa Dios ni Muhammad mao si Allah. So gipakita ang yuta, ang lineage ug ang Ginoo gisupak gyud na tanan. Gawa sa Biblia, gigaman nila kaugalingon nilang naratibo. Mauna nga giangkon nila ang yuta nga saad para kang Isaak, ang yuta unta para di ay kununa sa yuta sa mga Ishmaelites. Ang linya mao ang saad para sa Ishmaelites, dili sa Israelita. Mo nang naay gitaw nga anti-Semitism, ang pagsupak sa mga Hudyo kay nag-angkon sila sa butang nga dili ilaha. Mao na giangkon sa mga Muslim. Ang Kristohanon na ay simbolo nga cross, di ba? Simbolo sa kamatayon ni Kristo. Pero sa Muslim, unsa may ilang gigamit nga simbolo? Ang crescent. Okay? Ingon sa Islam, the crescent moon symbol seen throughout Islamic culture, Islam emerged in Arabia where travel along the desert trade routes was largely by night. And navigation depended upon the position of the moon and the stars. The moon thus represent the guidance of God on the path through life. So tungod kay ang ilang agianan, gigikanan mo adto sila diri og dinha, disyerto man, nagdepende sila sa bulan, ang buwan. Ug ang buwan mo'y ilang pahimangno nga giya, dalan sa kinabuhi. So tungod ni ana mao nay ilang simbolo, dili ang krus nga nagbalik kanato sa sakripisyong kamatayon. Now kinsa maning mga jihadist, mao ni ang mga terrorists willing to die, nga Muslim extremists. Ang Hamas linya sa mga Palestino gikan sa linya ni Ismael. Sama sa mga Arabo, mao na nga ang Persia, which is Iran, ang Iraq, mga Muslim countries ni sila tanan, Jordan, Egypt, are against Israel because of this ilang pagsamot kang Muhammad. Ug ang Hamas nga maoron ang terrorist nga nakigsupak sa Israel. Now gitawag silang terrorist kay sa normal nga gubat dili nimo i-appeal ang way labot. It's always a military campaign, not a civilian campaign. Pag military campaign gani, buot pasabot, militar to militar, dili militar to civilian. Kaya wa may mabuhat ang civilian sa militar. Pero ang gibuhat sa terorismo, basta terorista galing ka, di ka musukol sa mga militar o na ay armas, ang imong suklan ang way armas. Mo nang gitawag na siyang terrorist, kay mo terrorize. So mo na'y pagkapakita karon sa Hamas, nga ilang gi-terrorize ang Israel, gipatay nila sa October 7 ang 1,400 individuals, apil ang lolo, lola, mama, papa, anak, mga masusong nga bata, gipamputan og ulo, gidulaan ang ilang lawas, ang uban gipang rape o gipamatay. Terrorism ang ilang gitawag, ug mao gid na ang description sa gitawag natong mo terrorize sa usa ka nasod nga dili sakto sa ilang kasinatian. So ang Hamas, unsa man ang Hamas, pastor? Gikan sa linya ni Ismael. Ato nang matawag nga Muslim extremist. Dili tanang Palestino, no? Although nagtubo sila nga naay kasuko sa Israel, kay mo may pagpanudlo sa ila. So bisag bata pa nga 3 anyos, kay bagyo ka nga ang usa ka Hudyo kaaway na sa Palestino. Nagtubo ra gyud sila ana, mao may information nga ilang nadawat. Pero dili sila gyud naturally against Israel. It was how they were taught. Ug nagresulta sa pakig-away na pod. Now, ang Muslim extremists, mo na gitawag nga Houthis, gikan sa Yemen, gitawag pod na nga Hezbollah, gikan sa Lebanon, nga puro ni sila funded. Ingon sila, ang medyang sa Iran. Ang Iran pod mao ang nag-fund sa away batok sa Israel, paagi sa Hamas. Unsa man ang word nga Hamas? Ang word nga Hamas, gikan sa Arabo nga ngalan, buot pasabot, zeal, kaikag. Og sa Hebrehanon, gigamit po ang pulong nga Hamas, but pasabot niini, violence. So ang word nga Hamas, kaikag, zeal, apan ang word nga Hamas,
sa Hebrewanon, bayolente ang ilang paggamit. Sa Jeremiah chapter Joel 3:19, Joel 3:19, mahimong kamingawan ang Ehipto, ingon man ang Idumea, kay kapintasan man nila ang yuta sa Huda, o gipamatay ang mga taong inosente. Ang word nga kapintasan sa in English is the word violence. Ang word nga violence sa Hebrewanon, mauna ang Hamas. The Hebrew word Hamas, in English transliteration, is violence, nga sa Binisaya, ang gigamit nga pulong kapintasan. So mahimong kamingawan ng Ehipto, ingon man ang Idumea, kay kapintasan man nila ang yuta sa Huda, o gipamatay ang mga taong inosente. Kisa may gipamatay sa Hamas? Mga taong inosente. So this is the proof in the scripture that Hamas is a terrorist, and they are only there to go against Israel because that is how they grew up with. The spirit of Hamas is violence, and the spirit of Hamas only wanted to be violent against the nation of Israel. Espiritu sa Hamas, mao ang violence. Ang espiritu sa Ginoo, mao ang peace. Ang relihiyon sa Muslim, ang pinakataas nila nga pagpasundayag sa usa ka Muslim, mao ang mamatay alang kang ala. Mao ang pagpatay sa mga dili mutuo ni ala. Pagkamartir, pagpabuto silang kaugalingon, pagpatay og lain. You know, the highest form of worship you can do in Islam or Muslim is the idea of killing somebody. Unang someone said that Muslim is a religion of death because death to them is the highest form of worship. Kay una, makaabot sila sa ilang langit nga puro birhen ang mo tabo. O kay mangunahuna ka, o sa may labot sa birhen. Pero mo ang gisulti sa Quran. Unya, ang ilang mga tao, ng makaibaw nga namatay ka para kang ala, idayig yug ka, dayigon yug ka. So ganahan ang mga taong mamatay para kang ala, kay madayig sila sa tao. O resulta niya na ang ilang banay makadawat og maayo nga bayad sa ilang kamatayon. Nganong giatake man sa October 7 ang nasod sa Israel? Kanang adlaw, Sabado, Sabat man na nila, unya maupay paghuman sa ilang gitawag nga Yom Kippur. Mura nag sa Amerika, Thanksgiving, sa ato, Christmas. Dako na nga selebrasyon. So sa dako nga selebrasyon, bisan ang nagbantay sa ilang security camera, dili na siya mutarong og bantay. Kay nag-celebrate man. Di ba? So gitiming na siya sa mga Hamas, tungod kay balo sila, laks ra kaayo ang ilang kaaway mao ang mga Hudyo, ang Israelita. So naatake nila, and that was 50 years plus 1 day exactly in 1973 when they had a fight with Israel. So kana gihapon nga panghitabo ila gyud nang gitiman-an, ug tungod kay ila ning gibuhat atake panahon sa holiday, magdala kini og gitawag nga negative environment for celebration. Ang 9/11 manggali no sa Amerika hantud karon pag ingong 9/11 mubati gyud ang nasod sa Amerika. Karon ila nang gigamit nga ipabati sa nasod sa Israel nga dako mi og nabuhat nga kadaot sa inyong nasod. And that will be remembered in history. Mo nang ila ning gipili. Plus tungod kay gusto gyud sila nga mahimo ni nga timailhan sa ilang kadaog kabalo ba mo nga karon ilang giangkon tibukan libutan, especially sa Muslim countries, dili na ang Mossad ug usa ka grupo sa Israel ang number 1 pag-abot sa gitog natong intelligence. Kay niadto way makasukol sa kaalam sa Israel, pag-abot sa kaalam kay usapan nila buhaton kay baw ng Israel. Usa pa sila mo plano na hibaw ng Israel. Pero tungod kay wa gyud nakabalo ang Israel, ingon gyud sila wa
nasa listahan ang Israel sa pinakamaayong muhuna-huna o ang ilang intelligence. Dinha giyud sila naka-score og dako kay nganong wa nakabantay ang Israel bisan ng Amerika na may intelligence ng Amerika, wa man pud sila nakabantay. So nagmadaugon ang Hamas bahin ni ana ug ilag yun nang gipakita nga andam silang mamatay tungod sa ilang Ginoo ug ipakita nga dili ang Israel ang pinakamaayo. Unsa may ilang isyagit kung mupatay na silang tao? Allahu Akbar. Unsa man ang meaning sa Allahu Akbar? God is great. Or gitawag nga God is the greatest. Arabic nga na praise, Allahu Akbar, ilan ang isyagit kung mupatay na sila og tao. Tungod kay ilang gipakita nga ang ilang pagpamuhat para sa ilang Ginoo. Munang is a religion of death. Pero ang Kristohanon is a religion of life. And everyone said? Now, karong adlaw mo tapos ko nino, so that you know that the nation of Israel is not someone that you can just ignore. Naa ang saad sa Ginoo nila. Ang mupanalangin kanila, panalanginan sa Dios. Ang mutunglo kanila, tunglohon sa Ginoo. Kung karon ikaw, wa pa ka, nag-side-side po ka sa mga imong nadungog sa TV nga pre-Palestinian. Oy, pagtarong diha, gusto kang makalingkawa sa kalisod o gusto kang makakaplag sa panalangin? Pilia ang Ginoo. Dili ang mga badungog sa media. Kabulo ba ka sa Europe, sa West, sa Amerika, dako kaayong porsyento ni suporta sa mga Palestino. O man sila kasabot. Ang ilang nakita ang mga nangamatay nga Palestino. Makasabot man ta na may gira. Pero kaysa may sadan, di man ang Israel. Paso, gidipindas mo Israel, no? Mumadtugog ka sa Biblia, unsa may sultis Ginoo. Gihimo manggod, di ba, ingon ang mga taga-Israelita, balhin mo sa southern, kay magbumbami sa norte. Ngadto mo sa south, tanang mga citizen, gihudugan nila og mga confetti, nagsulti, hatagan ta mo pila ka oras, mubalhin ngadto sa south, kay among bumbahan ng north. Unsay sulti sa Hamas? Ayaw mo glakaw, kay ato ning yuta. Pero ang tinuod, para dili mabombardyo ang ilang mga kuta. Kay gihimo man nilang human defense o human shield ang mga tao. Mauna ang tanan nilang mga headquarters, nailawom sa ospital, nailawom sa eskwelahan, ilawom sa simbahan, sa Muslim mosque, tungod kay dinha nila makita nga kung bombardyuhon magud ni sa Israelita, ang Israelita ay madaot nganong giatake nila ang gitaw nga civilian entities. Mao na nga makita nimo kung naaontay i-blame anino nganong di man ka blame ang Palestino sa Hamas. Kay sa Pilipinas pa na mubarog na ang mga tao moingon nga ibagsak sagit na dai na kay ikaw naghatag kagubot namo pero nganong wa may Palestino buhat ana kay naa may bahad sa ila mo sulti kali mo patay gid mo ila man na nga nakatunan nga dili sila pwedeng mo betray sa ilang nasod tungod kay kamatayon ang presyo sa ilang betrayal. So di sila kareklamo sa Hamas munang di na lang na maningog. Pero mga Pilipino, grabe, ganahan ko sa Hamas, nga naman. Adi na manggikan ng Hamasita treasure. Uy, asa man nagikan na pod. Malingaw kay kas Pilipino, kay bisang asa na lang madungog ang panguna-una. Padung gyapon sa asa ta mo kita didto ta. Kung naay kwarta sa Hamas, didto ta sa Hamas. Ngano mo dapig makasway kwarta? Hamas ta, kay na Hamasita treasure diya. Diyos ko, Kuryo Cosmetics, sige na lang. So mga igsuon, hinaot inyong nalamdagan gamay ang panghitabo nganong ingani ang panghitabo sa Israel. Og ang suporta sa Israel gikinahanglan gayud hilabihan karong mga panahona. Asa ang mga nasod sa Ehipto, Jordan, Syria, Lebanon ug mga nasod nga nag-alirong anang nasura suko o gustong upatigayon sa ilang tinguha nga wag tangon, especially ang Iran, wag tangon ang Zionist, wag tangon ang nasod.
So ang gusto mo panalangin sa Israel mosulti og? So atong nasabtan igsuon ha, dili ta pasagad og yaw-yaw. Ingon tong usa ka pare, kani manggong mga Israelita. Gusto ra gyud nilang buhaton ilang gusto. Pumatyon ang mga Palestino. Mo nang naingana na siya. Nakadungog sa kapastor nga nagampo sa Israel. Gikasab-an gyud ni ang pare. Ging na niya. Ako nakadungog ko ani nga conversation. Yung siya nga, Father, tahod ko niya, pero dautan ka gunahuna. But pasabot, isakripisyo sa Israel ang 1,400 men, women, children, grandparents, kay tungod ganahan lang silang mamatay ng mga Palestino. Asa may nagsugod di ay? Nagsugod ba ni sa Israel o nagsugod sa Palestino o Hamas? Iyag yung giyaw-yawan ang pare. Pag humaning ko pare, mao di ay. Sige dong, lakaw na ko. Di ta mo pasagad og sulti, kay mo balik sa atong kinabuhi ang atong yaw-yaw kung supak sa pulong sa Ginoo. And everyone said, ayoko inapaglakaw mo, Allahu Akbar. Maluoy ka, asa ka padong. Ug tanang na ay pag-ampo og tahod sa Ginoo musulti og. Amahan tabangi mi sa among padayon nga pagtuki sa kasanitaan niini aron dili mi bada sa mga sayop nga panghunahuna. Panalangin ni imong mga anak sa among nakatunan nga pung gikan sa panghitabo kang Abraham ngadto na sa linya kung kinsa ang Ginoo, si Jesus ba o si Allah, maoy mapahimutang sa saktong paghunahuna sa matag usa. Ang yuta ba para kang Isaac o ka Ismael, ngadto ba kang Hagar o ken Sarai? Ginoo, klaro kay na sa Biblia. Tabangi mi nga dili mi malitag sa yawa ug madala sa social media nga nagtudlo nga dautan ng Israel. Ang Hamas mo'y dautan, ang Hezbollah mo'y dautan, ang Houthis mo'y dautan. Apan ang imong mga anak naningkamot nga gitawag ilang kaugalingon nga IDF, Defense Forces. Ang ilang pagkabuhi along dipinsahan ang nasud sa Israel. Panalangini ang nasud sa Israel, samtang panalanginan pud nimo Ginoo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosulti og atong pakpakan ng Ginoo, nalapaw gyud ko sa oras. Announcement, atay mga announcement. Ugma ang Jesus Reigns, mag-Jesus Reigns na ugma. Atong ideklara si Jesus ang Moraine, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok natong kanasoran, o tibuok kalibutan. Amen? Okay. Announcement. Palihog. Unya sa December 8, adunay leadership in training, leadership intensive training. Okay? Karon ka ng December 8, amo ka mong giahuhag nga mo join sa December 8. Holiday man sad na. So, ato nang gamiton para sa Ginoo. Amen? Okay, so kibawon na taon sa una to pag-ampong Israel. Amen? Ampo na to ingon ng Biblia, ang magpanalangin sa Israel, iyang panalanginginan. Ang magatunglo sa Israel, iyang tunglohon. So karon atog yung panalanginan ang Israel. Manindog ta mga kaigsuunan, ang katong nagdala og first timer, nakagidala palihog lang ari diri ana Sister Shilo, and our God is just so good. Ato itaas ang atong mga kamot. Ginoo, salamat kaayo Lord sa imong mga katawhan. Kami nasakop Lord sa nasod sa Israel. Kami ang espirituhanong mga Israelites. O Lord, ang gugma namo palang sa Israel magadako kini sa ngalan ni Jesus. Adlaw-adlaw Lord ang imong mga katawhan magaampo diha sa Israel, Father. O Lord, imo silang panalanginan karon si Manaha. Imong panalanginan ang ilang paglakaw, ang ilang pagpanarbaho, ang ilang pag-eskwela, ang imong pabor na sa imong mga katawhan, Lord. Sama sa pabor nga gihatag nimo sa mga Israelita, O God. Salamat kayo, Lord, nga tanan nilang buhaton, tanan nilang hikapon sa ilang mga kamot, sila magmalampuson, Ginoong Diyos. Ilayo nimo sila sa mga kasakit, mga sakit sa lawas, o unsa pa, mga katalagman, Ginoo, ang imo mga katawhan, imo yung gipanalanginan, Ginoong Diyos.
Salamat kayo bisan pa ang Israelita, Lord. Imo silang gipanalanginan. Kinamong giampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo syagit og amen. Okay? Ano to? Your success starts on and every believer is a disciple maker. Palihog pariya diri ang imong gidala nga first time. Salamat kayo. God bless us all. God bless you. Mag-watch